wa mo laing nakitaan diha nga himuon nga Blue Ribbon Committee kana gyung bindalo. Murag mo tuo pa ko nindot paunta og silito lapid inyong gibutang diha. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Nga mga isgutanan sa dagarong gabi una mga sugin digpaminaw tungod kay si Senador Win Gatchalian, siya na ang giingon nga acting Senate President karon sa Senado. Og siya na ang matod pa Senate President pro tempore human adunay nahitabo nga kudita kaganiha diha sa hawanan sa Senado. Straight to the point. Adunay kudita mga sukindig paminaw og matod pa nila adunay kurong kay napunan og usa ang grupo nila ni Presidente Marcos o kang Tito Soto kay matod pa ni tabok sa ilahang partido si kanhi Senate President Senador Chis Escudero. Straight to the point. Grabiha mga sukindig paminaw karon ang katapusan nga sesyon sa kuan kasamang Nestor tungod kay mo-adjourn na ang Senado. Unya gipaningkamutan gyud nila wa gihapon motunga ang grupo ni Senador Alan Peter Cayetano sa ikatulong adlaw mga sukindig paminaw ang nitunga si Senador Chis Escudero apan nigapo na didto sa grupo nilang Tito Soto. Nigapo na sa grupo mga sukindig paminaw nila ni Soto, nilang ni Lacson, nilang Tulfo, tuan na si Senador Chis Escudero, onya nahimo na silang 12. Gikan sa 11 na punag usa, nahimon 12. Nakuhaan ang grupo ni Senador Alan Peter Cayetano, nahimo na lang na po. So matod pa sa grupo nilang Tito Soto, dunay kurom. Kay doon na may kurom, nag-elect dayon sila kasamang Nestor og bag-ong nila nga acting Senate President. Dili gyud totally kanang naang mailisan ang Senate President matod pa nila tungod kay angkon sad sila nga pagpirmiron ingon sila nga di man ta maka-elect kay wa man diha unya wa kunoy kurom. So kaganiha mga sukindig paminaw dito dayon nisugo dayon paglingkod sa gingharian sa Senado si Senador Win Gatchalian mga sukindig paminaw onya siya maoy acting Senate President karon onya ang iyang gipulihan mao mga sukindig paminaw si Senador Loren Legarda wa man dito motunga tan-aw da guys mga minority mga sukindig paminaw nga mga senador nga magkaalyado ni Tito Soto nila ni Presidente Marcos tan-aw nila wa man gihapon mo tunga di na mo ganahang manarbaho be kami na po dire ilag yung gipaningkamutan kasamang Nestor nga mausab ang liderato sa Senado nganuman kay kung wala nila nihimua karon ugmang adlaw mapatawag yun si kanhi Speaker Martin Romualdez og ang 18 ka mga ex-Marines og ang taga DPWH ang Ombudsman ang DOJ lakip ipatawag sila ni Senador Alan Peter Cayetano diha sa Blue Ribbon Committee nga gisalig gipiyal didto ni Senador Rodante Marcolita. So mo na nga to ni hatagag pagtagad karon kay ilahag yung gipaningkamutan nga dili makahiring ugmang adlaw sa flood control to ni hatagag pagtagad karon samtang subay ni ini gipang ilog na usab gipang ilog na usab sa mga senador kaalyado nila ni Soto ug ni Presidente Marcos ang halos tanan nga komitiba nga gikan mga sukindig paminaw sa grupo nila ni Senador Alan Peter Cayetano. Straight to the point. So daghan na nga mga or halos tanan nga makomitiba nga diha mga sukindig paminaw sa Senado gihukasan gihukasan silang tanan ang mga grupo ni Senador Alan Peter Cayetano nga nagkupot og makomitiba mga committee chair sila mga chairman mga chairwoman dito sa
grupo ni Tito nila ni Senador Alan Peter Cayetano gihukas, giilog karon sa grupo ni Soto. Tanang nga kuan kasamang ni Sor giilog oy. Gihukasan sila. Wa na, kay nakaingon tala si Tito Soto, mga Tulfo o ganing niyang kaning ang grupo ni Presidente Marcos nga sa mamo, wa mamoy tunga-tunga tulo naman kaadlaw. Sa maganahan pa mo manarbaho or dili na be, ganang di manugoy mo ganahang manarbaho be, kami na po dire. Unya ato na nga tagag pagtaga doon kay ang bagong mga sukindig paminaw nga chairperson, ang bagong chair sa Blue Ribbon Committee mauna si Senador Irwin Bindalo, Tulfo. Grabiha naman, oy. Grabiha naman sa nilang Soto o nilang Presidente Marcos ba? Nilang Soto, nilang Lacson. Grabiha na lang man sad. Wa gi mo'y laing nakitaan diha nga ibutang sa Blue Ribbon Committee si Bindalo gyud. Sa man Bindalo, balion ang balaod, baugon ang balaod. Baugon ang balaod kuno. Sunan ka nga ang balaod mutuis sa balaod. Ang kanang senador nga mutuis sa balaod mo'y gibutang sa Blue Ribbon Committee, ang pinaka-importanteng komite ba Senado. Si Irwin Tulfo gyud yung nakitaan. Mas may pa mas mayo pa dagway yung gibutang diha si kuan baka si kaning ni ang Kiko Pangilinan. Kay abogados Kiko Pangilinan. Og dili manggalis Kiko Pangilinan. Og dili man gani Senador Kiko Pangilinan kay basig mo na inyong himuon nga Senate President og inyo ging ilugo na okay ra pod kay abogado man na. Either si Chis Escudero or si Kiko Pangilinan. Pero wa mo'y laing nakitaan diha nga himuon nga Blue Ribbon Committee kana gyung Bindalo. Murag mo tuo pa ko nindot paunta og silito lapid inyong gibutang diha. Ato ni hatagag pagtagad karon si Bindalo. Mao di ay nga gahulas gyud maayo ang mga Tulfo. Mao di ay nga si Irwin Tulfo, Bindalo mga sukintig paminaw. Mao di ay nga si Irwin Tulfo, si Irwin. Grabe gahulas gyud. Wa gyud makatulog gabi ka sa mangnisto. Naghulas gyud siya nga kinahanglang paresaino na. Unya kay wa man gyud mo resign si Senador Alan Peter Cayetano. Wa man gyud sa mo resign. Mao na nga sila nagkuan sila, nag-itbulaga sila do Senado ganiha. Nagpasyaw mga sukindig paminaw si Tito Soto. Ang itbulaga nga sali nga kanang naang show sa TV, gidala ni Tito Soto dito Senado ganiha. Tanawa do Senado ganiha. Dito tanawa Senado dito ganiha kasamang Nestor nga sunan ka nga mura og kana bang mura og kana tuwa dito sa TV nga kana na sa kana sa TV bitaw makita nimong itbulaga ang Senado ganiha murag itbulaga gyud. Grabe ha. Ngano man nga kanang naang ila magyong gipaningkamutan na karong adlaw ila yung ilugon ang liderato Senado. Nganuman, delikado kay ugma. Sunan ka si Irwin Tulfo ni isyu nag-statement. Siya mo'y bag-o kuno. Ngano maingon man tang kuno kay kanisa lalisunon pa. Lalisunon kung kinsa gyoy nagsubay sa legalidad. Muni nga kani medyo malangan mga sukindig paminaw ning ni ang mga murag nagkaraguhang ba kay maabot man ni Supreme Court. Maabot ni Supreme Court, ang Supreme Court may muhusay ani. Kay ari sa kasasayid mga sukindig paminaw nila ni Senate President Alan Peter Cayetano, siya manggi legitimate nga
Senate President kay gi-elect siya sa simple majority. Ha? Simple majority nga sa 13 ka mga senador. Ha? Karon na ay acting Senate President. O kang acting Senate President sa to pa dunay giilang nga Senate President karon kay karon kay dili naman nila ilhon mga sukindig paminaw nga Senate President si Senador Alan Peter Cayetano. Og ari ka sa side nila ni Senador Alan Peter Cayetano, moingon sila nga ang gibuhat nilang Win Gatchalian nilang suto illegal. Illegal. Og mingon sa ka ari sa ka sa side nilang suto nila ni Win Gatchalian, mingon sa sila ang ilang gibuhat legal. Ang illegal kuno katong ilaha ni Cayetano. Ngano man, matod pa nila, adi naman ganahang mo trabaho, wa na may sulod-sulod rin Senado, adi na gila ganahang mo trabaho, sayang kuno ang gisweldo sa taong bayan, ngano man gyud? Ngano nga naghulas man gyud sila nga karong adlaw? Tungod kay matod pa si Alan Peter Cayetano nahadlok sila kay ugmang adlaw magsugod na ang investigasyon sa flood control. Unya ang ilang gipatawag number 1 sa lista si kanhi Speaker Martin Romualdez. Si kanhi Speaker Martin Romualdez og si Attorney Levy Baligod og ang 18 ka mga pulis, ex-marines rather. Og anta si Asas Rimulya apil ipatawag dito. Nangahadlok sila oy. Unsa man ni? Kung tana, nahadlok sila or unsa man ning ilaha? Pero mingon ng mga tao nga, klaro ana, Ani pasalig ginon si Erwin Tulfo, si Bindalo kasamang nisto, nga unya kunos pizza 8, unya kunos Lunes, unya kunos adlong Lunes, gimove lang kuno niya, ang hearing sa flood control ugma dili na mahinayon, matod pa ni Tulfo. Kung si Bindalo mo imuhang kanang naang paminaon. Maminaw sa kani Senate President Alan Peter Cayetano, madayon gid ugma. Ang problema ani, kay niingon na si Win Gatchalian nga, ugma wala na'y trabaho sa Senado kay mag-work from home na tanan. Onya pananglitan, ingon si Bindalo ingon si Erwin Bindalo, mga sukin tigpaminaw nga ugmang adlaw walay tugutan nga makasulod sa Senado nga mga guest katong mga gipatawag nila ni Senador Marcolita og ni Senadora Pia Cayetano nga maoy isip resource persons sa Blue Ribbon Committee ugma dili na makasulod Senado. Dili sila makasulod kasamang Nestor kay dili pasudlon ni Erwin Bindalo. Excited naman kay tatamutan na ugmang adlaw. Excited naman tata kay balo ko kita nga mga Bisaya, kita nga mga Cebuano, kita nga mga Pilipino kasamang Nestor excited tata kayo nga ugmang adlaw mahinayon ang sa flood control ngano man. Unang higayon kani nga gipadad-an og invitation si kani House Speaker Martin Romualdez. Nga paatubangon sa Senado tungod sa mga aligasyon nga gihapak ngadto kaniya nga usa siya sa mastermind sa flood control. Munay mga aligasyon pero kani gi-deny naman hinuon ni kani House Speaker Martin Romualdez nga dili gyud kana tinuod. So unsao man ni karon onya ang comment so ang pangutana kini nga mas Erwin Tulfo nga ugma walay hearing ugma unya na sa Lunes pizza 8 pero kanang mga tao nga gipatawag ni Alan Peter Cayetano atuan ng tan-awon na to na kay murag naay na lista diha nga dili mao ang pagtanaw mga sukindig paminaw nila ni sa mga Tulfo, pagtanaw karon sa mga senador kaalyadong Presidente Marcos, number 1, House Speaker Martin Romualdez, nangurog sila.
nangurog sila. Munang ilang gipaning kamutan gyud unya. Ang usapod mga suking tigpaminaw, si Senador Chis Escudero, tingali posible sad nga nakadawat yung malitas Chis Escudero sa. Ngano man, doon na siya karoy pending case nga gipasaka nga kasong plunder. Gipasaka ag kaso si Senador Chis Escudero kasong plunder. Dagan sang kaso katong sa plunder o kaning ni ang katong sa katubitaw ni dawat sa o kanan donation campaign donations mga kaso. Tan-out tingali ni Chis Escudero nga ayay kadawat ra kog malita nya dili ra ba ni madahagsagang nako niya ako asawa batanon para wa. Pagkaputi para bas paas ko asawa. Asa mo na ato lang sabton na to sa si Senador Chis Escudero kasamang Nestor ngano man. Una yang asawa batanon, hamis, hamis kayo o niya kanang nang banihon og panit o niya artista pagyor. Ano man, kay sunod nga ipadakop, matod pa, si Senador Joel Villanueva o Senador Chis Escudero. So ato na nadaan nga forecast ka sa Mang Nestor nga dunay mo bali gikan sa grupo ni Senador Alan Peter Cayetano paingon diri sa grupo nilang Soto either duha ka Villar, si Joel o si Chis Escudero. Karon Chis Escudero gyud. No man mahadlok sa mapriso kay basi og basig lain mo'y makapahimulo sa iyang asa este. Ang isayangan sa nga dili makadulog, dili makatanday-tanday siyang asawang artista. Ano man, daghan nga nagduda nga si Senador Chis Escudero posible nakadawat sa malita. Ano man, kay doon na sa kaso karong plunder, unsaon man nimo pagligwat sa katarungan kung ang imong gihimo tinuod. Wa may asong makumkum. So si Senador Jinggoy Estrada, posible nga ningom sa pasangil rin tanan ako ning barugan kay dili tinuod ning ilang kanang na ang gipasangil nako. So si Senador Jinggoy, kasabutan nga nagpadakop sa dili tungod kay kanang na ang laban sa mga Duterte, tungod iyang gibarugan nga wa gid siya makadawat anang kwartaha. Pero Senador Escudero, Senador Escudero, mingon ka nga dili ka magpapriso, mingon ka nga dili ka magpapriso kay imong asawa puti pagpaa, hamis pag igot-igot. Wa gabae. Kung dili, nahadlok siya nga dili sa makalingkawas nga naman. Dudas uban nakadawat po malita kay ato nga time siya mo Senate President. Straight to the point. Ito ni hatagag pagtagad mga sukintig paminaw kay kanang na ang si Hart kaning asawa niya nga Sergeant Evangelista kasamang Nestor hamis og paa o niya murag sinaw pag igot-igot si Angelita Valdez Caminade, Judas Escudero. Matod pa niya. Glinda Masong Lagos model pagyod kasama si Hart. O niya Joselito Efren Suaso, shout out idol. Brian Cañete, maong ganahan sila dakpon si Bato. Dito si ICC kay para dili makaon si Bato sa 24 senators. So if dakpon si Bato sa ICC, gawas na siya sa jurisdictions Pilipinas, ma-23 na count sa senators, maong need nila og 12 nga votes for majority. Robert Tabolong, si Sinaw pagtuod si Hart kasama. Dixie Sumabal, Judas Iscariote, Anas Escudero kasama. Kasabot lagi tang Chis kasama kay posible nakadawat magid sa tinuog malita. Nya lisod magud nimong tabunan ang kamatuoran kung ikaw nakadawat ba mo nang ambak na lang gikas-pikas para dili ka malot sa gwara. Si Chis Escudero
Daghan nagduda nga nakadawat gyud. Na daghan nakadawat og malita kay hadlok man gyud kay sarong makasuhan. Si Mirasol Paliero, Catalino Anyover. Anya mao gyud na kasamang Benji usana sad ko sa excited kaayo nga mo tan-aw ugma sa Senado kaso murag 50-50 pamang mahitabo. Tod pan Joey Torino mao lagi kasama. Labi na kay ang tanan nga mga security guard tingali basig appeal niya pa work from home ni Win Gatchalian. Nung diwason ni karon taon ha kay tanawa ang statement ni kanang Irwin Bindalo ha. Tanawa ni karon ato ang hatagag pagtagad mga kasama. Asan bay lang usa nya inyo nga mga sentimento, inyo mga opinion to nang basahon. Basahon na to na karon taon sa tuang nga pagbalik mga kasama. Standby lang sa kadali ha. Standby lang sa kadiot lang yung kayo sa ha. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Sir Benji, maayo unta og madutlan nagbarang ang minority nga karon nahimo nagkalit nga majority ang kana si Escudero nadala na as malita diri sa Uling City of Naga. Nakakaila ka sa mga Crispin di gipamulong mo na. Pero madutlan kanang na madutlan pagbarang murag tinuod pang barang kasamang ni Sir dutlan na sila kay kadaghan. Pero depende na og naay mo pa barang pero na Ala sige onya si Ivan isi umbos buot-buot punas benda Lunes kasama. Maogyod lagi. Okay, ito ni hatagag pagtagad ha kay kanang na ang unsa may mahitabo ani karon. Ang Senado unsa may mahitabo ani ugma. Kay ugma naman unta magsugod ang investigasyon sa flood control nga iskandalo. Unya kay na kuan man kanang nag-itbulaga pa man lagi ganiha. So kanirong nahitabo nga dunay acting Senate President daghan ang nasuko naapoy mga nalipay. Natural nabahin ang Senado, nabahin pod ang mga tao. So ari ka sa mga dumadapig sa mga Duterte, suko sad sila kay kasamang Nestor. Suko kayo nga sa nahitabo sa Senado nga nganog yun. Nga ilang giilog ka ng leadership sa Senado o nganon dili sila gusto. Tanawa ha? Unya, arisag ka sa mga dumadapig, mga sukindig paminaw ni Presidente Marcos. Mga dumadapig sa kani mga pingklawan, mga loyalistang Marcos, naman yun, mga pingklawan, pero muragwa na dagway kay mga loyalistang Marcos dagway ron. Muragwa na gitingali. Og duna manggani kanang naang murag gidapig ni Presidente Marcos muragwa na ginakamatas kamatuura. Ay uban nga kanang mga dili ra magpaila labi na kung government employee ka. Government employees nato nga naminaw na ang ilang kasing-kasing suko ng Marcos. Pero dili nila mapagawas, dili nila ma-express. Tungod kay delikado man sad og makontrahan ka. Di nila lakas gobyerno karon na ito mga pulis, mga army na makaila nga mga pulis ug army mingon nila suko sila pero wa sila mahimo kay ang ilaha nga makulban niya sila sa kaldero. So kani lipay ron ang mga naas pingklawan, mga dilawan, mga pingklawan. Lipay sila nga at least duna na sila giila nga kanang naa nga acting Senate President. So mo na nga og ari lagi kas pikas maminaw moingon nga legal ang ilang gihimo. Ari sa kas pikas mohimo moingon illegal ka ng ilang gihimo. So dunay mga argumento nga angay mga sukindig paminaw nga iresolbar. Unya kay kaniro nag-away man ni diha. Kinsa may mohsitol ani ang Malacañang ba? Ang Kongreso ba? Dili ang Supreme Court. Tinuod doon na sila kanang naang separate power kasamang Nestor ang kaning niyang sa judiciary, legislative o ang executive
Pero kung kaning duha ka mga branches, either executive or kanang naang legislative, dili man gusto nga ipatawag ang 18 ka mga ex-marines ug si Kaneo Speaker Martin Romualdez ugmang adlaw. Straight to the point. Ha? Hadlok sila sa ex-marines kay basi og muingon ex-marines nga nakahatod kon Soto nakahatod ko sa mga Tulfo ha. So ganiha ang ikatulong adlaw nga wala mo tunga ang grupo ni Senador Alan Peter Cayetano, Senate President. Ang nitunga lang sa iyang grupo mao mga sukindig paminaw si kanang naang Escudero, Chis Escudero. Matud pa nila si kuan ko no? Judas Iscariote. Ang anong nitunga dito tungod kay aron dili sa musunod ni Senador Jinggoy Estrada. So kini si Chis Escudero ni bali siya kay mahadlok siya nga dakpon sa Lunes. Klaro man kayo. Og mingon si Chis Escudero nga wala kuno say gidapigan, wala say politiko nga mao ni mauna, dili kuno sa ingon nga tama or mali. Ang iyaha lang nga dili siya mapriso kay sinaw pag-igot-igot sa iyang asawang artista. Petanawa ko tong pag-abot ganiha. Asa man tong pag-abot ni Escudero ganiha kasaman si Ralbe kuno be? Ato ko nung tanaw ng pag-abot ni Escudero. Kana kasamang Nestor ha. The first regular session of the 20th Congress is hereby called to order. Pak. Silent prayer. Pinagpakay nagmayo. Si Soto og si Lacson, si Risa Hontiveros, piyong-piyong pas Risa. Let us pause for a minute of silent prayer. Silent prayer. Diyan na yun. Nitungtong na sa gingharian sa Senado, mga sukindig paminaw si Senador Win Gatchalian, Kini Senador Win Gatchalian, interesado po kaayon Pag-abot mga sukindig paminaw ni Senador Chis Escudero, ang madag-umon nga mga pamayhon sa mga senador nila ni Lacson, ni Soto, ni Bendalo, uban nga mga senador, Risa Hontiveros, daw sa ingon kasamang Nestor nga nalintihan sa kahayag. Bahala mo diha basta man nga buhi sa kog ako dire ha. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, atong balikan mga sukindig pa man atong gisgutan no dito sa kanang naang Senado kay kaganiha mga sukindig paminaw grabe gyud mura gyud og kanang sakto nang giingon ni Erwin Tulfo sakto nang giingon ni Tulfo nga Bendalo. Sakto na niya nga Bendalo bisan og kanang naang wa ditong uban nga mga senador. Pero kani ang Malacañang ni tingog manggod ang Malacañang. Ni tingog ang Malacañang nga ningon ang Malacañang nga kanang naang balik na mo dito Senado pagtrabaho mo dito panarbaho mo taro. So mo na nga pag-abot ito ganiha, pag-abot si Senador Chis Escudero, sugod ayon. Si Senador Chis Escudero, posible mga suki o dakog tsansa. Daghan nagduda nga si Senador Chis Escudero inganyo gid siyag maayo. Nga pananglitan kung dili ka mo bali, ikaw gyud sunod dakpon. Unya kay ibutang ta lang tinuod gyud. Ibutang ta tinuod ba? For example, tinuod nga nakadawat og minalita nga kwartas Chis Escudero.
unsaon man nimo na pagdipinsa sa korte nga aduna may bugat nga basihan? Ha? Dihadlo kag yun. Gawas lang kung pasangil ra yung tinuod, plain nga pasangil, niya pasangil plus pamulitika, kana maoy, balag og magkinaunsa mo barog kag yun sa imong pagkatao. Pero unsaon man nimo pagbarog, unsaon man nimo pagdipinsa sa sayop? Ha? Unsaon man nimo paglaban sa sayop? Unsaon nimo pagbarog sa imong prinsipyo nga ikaw nakakawat man di ay ka? Ha? Sa tanawa ha? Be, pag-abot na yun dito Senador Jesus Escudero, sugo na yun si Senador Win Gatchalian og lingkod sa gingharian Senado. Be, kuno to kunong tanawa, kane mo. Sugod ha, okay. Ha? Okay. Dana, Senador Win Let us Gatchalian. pause for a minute of silent prayer. Ngadji sila, silent prayer tao. Amen. The secretary will call the roll. Call the roll dayon. Roll call dayon sila kasamang Nestor. Let it be put on record that the secretary refused to call the roll. Let the deputy secretary for legislation to call the roll. Okay? Roll call of members. The Honorable Senators Aquino, Cayetano Aquino. Pia, De La Rosa, Ejercito, Aha. Escudero, Estrada, Gatchalian, Go, Hontiveros, Lacson, Lapid, Legarda, Marcoleta, Marcos, Padilla, Pangilinan, Soto, Tulfo Erwin, Tulfo Rafi, Bindalo. Barog. Villanueva, Villar Camille, Villar Mark, Zubiri, Senate President Cayetano Alan. With 12 senators present, the chair declares a quorum. Pakpak kay Kurom, ha? Mr. Presiding Officer, Soto. Mr. Presiding Officer, Dana I Soto. move to declare all elected positions in the Senate vacant. Is there Okay. any objection? Kisa may Duly ma-object. seconded. The motion is approved. Kadiyot sa kasama sila. Lahat, tanawa. Sa pag-abot ito, naghimo silang silent prayer, ambot o kung sa ilang gipangadji ka ha. Pagkahuman, nag-roll call dayon. So, gipantawag ang mga pangan, dunay 12 ka mga senador nga present ganiha. Ika-12, si Senador Jesus Escudero. Onya, ni barog dayon si kanhi Senate President Tito Soto. Siya mo ni abli sa Itbulaga. Dagkuan dayon sa dito, gani unsa amot lang unsa dagoy ito ilang gipangadji dagoy mo kadali ra man kaayo. Mura man og usa ka to ilang gipangadji dali ra man kayo basig ila tong ingon nga hay salamat taon paldo na po ni amen. Wa gabae. Unsa man to ilang pangadji kadali ra man. Paniya silent prayer so sila ra maoy nag iya ba? Iya sila. Ang uban nga mga senador pwede naingon sila nga ay salamat taon paldo na po ni. Amen. Onya, tingali sa nahuna Senador Jesus Escudero mingon nga ay salamat taon, kalingkawas ko splendid. Atong ilang pangadji, ang ilang pangadji nga silent prayer nila murag lamo-lamo ra to nila. Tanawa ha? Porte ng ngaya kayo ang mga naong unya. Paghuman sa roll call, ni barog dayon si Tito Soto, pag humagpangadji. Unya, ni barog dayon siya, ni hatag dayon sa motion kasamang Nestor nga ibakante ang tanan nga posisyon sa Senado. Bakante. Unya, ngotana dayon ang presiding officer nga si Win Gatchalian nga okay, kanang nga kay bakante man dunay mo object kisa may mo object nimo diha nga kauban mo tanan nga mga malita naman.
So wala ni object. Abay ka na, tukon na tiyo sa paminaw sa manjiral. Bay, kanay. Leader, Mr. Presiding Officer, I move that we proceed with the election of the Senate President Pro Tem. Eleksyon is there dayon. any objection? Hearing none, motion is carried. Kere dayon. I hereby move and nominate Senator Sherwin Gatchalian as the Senate President Pro Tempore. Is there any objection? Duly seconded. The motion is approved. Thank you, dear colleagues. Approve na. Majority Leader. Ang majority leader, kinsa naman? Mr. Presiding Officer, I move that we Silakso na. elect Senator Juan Miguel Subiri as Chairman of the Committee on Rules. Committee on Is there Rules. any objection? Duly seconded. sabutan na The motion nila. is approved. Kisa may mo object. Thank you very much, my dear colleagues. Subiri. Dear colleagues, I move that we proceed with the oath-taking of the Senate President pro tempore. I so move. And we will ask Senator Soto, the most senior member of this chamber, to proceed with the oath to our new Senate President pro tem. Tanawa ha. Aning niya mauni ang pangandoy. Kadit sa kasamang Gerald ha. Si Senador Mig Subiri, siya maoy una gyud nga ni mando ni ining ubang mga senador nga mukaw ta. Kapanumdum tatong Lunes. Ani adtong milabayng Lunes mga kasama nga hook out ta kay dekado mapildi man kita. So karon di ana. Ang wala sila maka-elect ngano man. Ngano man nga wala man sila maka-elect og Senate President. Nganong ni diretso man sila elect og Senate President pro tempore. Sa to pa gaduha-duha sila elect og Senate President sa to pa nagduda sila nga ang ilang gibuhat wala ka quorum. Kay kung nakakurom pa unang i-elect nila ang Senate President. Nganong wa man sila mo diretso og elect og Senate President? Nganong ang acting Senate President man? Bantay ka kasamang Nestor? Si Senador Win Gatchalian, Senate President pro tempore. Sa to pa acting. Siya mo'y gideclare nga acting Senate President. Nganong dili man, wala man na gidiretso og Senate President. Kinsa ba ilang gipaabot si Claire Castro? Wa gabai. Tanawa ha? Wala nila na elect diretso og acting. Dagi panumpa dayon. Kagi pa panumpa dayon. Hala sige. Take oath dayon. May kano, sige no? Okay. Soto mo yung nagkuhan. Elected position of Senate President Pro Tempore. Hereby solemnly swear that I will well and faithfully discharge to the best of my ability the duties of my present position and of all others I may hereafter hold under the Republic of the Philippines, that I will support and defend the Constitution of the Philippines, that I will obey the laws, legal orders, and Obey the law, ha? Obey the law. Onya, si Ruentol po pa, bin the law. faith and allegiance to the Republic of the Philippines, and that I impose this obligation upon myself voluntarily Ano pagpanumpa ni Kuan? without mental reservation or Ang obey the law, ilisin na, suto. Kay mo sukos Irwin Tulpo, ana, ilisin na, instead of obey the law, ina bin the law. Tanawa ha? Tanawa, kaning naa. Doon na mga sukintig paminaw igyoy, kuhan ana, ngano mga wa man sila mo, kanang na ang diretso og elect og Senate President. So mo na nga kaning ni daghan mga sukintig paminaw ang kuhan ani kini maabot ni Supreme Court. Ugma
medyo magkagubot ni ugma. Ha? Kay ilahang pasiradan ang Senado. Ha? Pasiradan nila ang Senado ni Ben Dalo. Ha? Pasiradan nilang si Erwin Gatchalian aron dili makasulod sila si Senador Alan Peter Cayetano, Rodante Marcolita, Senador Pia Cayetano para dili mapatawag si kaniyang Speaker Martin Romualdez og ang 18 ka mga ex-Marines. Ngano man nga ilaha man ang tabunan. Ha? Pila kaha kamalita ang nadawat aning mga senadora. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. So muna'y pangutana. Muna itong pangutana. Hutdan lang tas oras, ani. Alas 12:03 nas kadlawon sad mga sukindig paminaw o niya. Ato lang nin tiwason o kanang kuan na. Tiwason nato nig paminaw usab sa programa ni Attorney Rufil. Onyang sayos buntag alas 6. Nindot ni paminawon mga sukindig paminaw. Kay tiaw mo na ha. Arabiha gino mga senador ba nga ang mga tao daghan kayo ayaw ninyo gihimo ang bugo ang mga tao nga naminaw nagtan-aw ninyo diha. Ha? Ayaw nyo gihimo ang tao nga way kabang kaagan. Gihimo nila nga ang mga tao way kabang kaagan, way kahibalo. Una nga nagpatuyang sila silang gibati diha. Ibutang nato karon inyo mangyud kanang ilisan. Mag-ilis magyug ka mo munay ato ara. Pananglitan og mag-ilis gyud og leadership kay daghan ang muambak, daghan mga sukindig paminang mutamling, daghan nga mubalitok tungod kay nahadlok nga magkasuhan. Sige. Pero ipadayon ka ng imbestigasyon sa flood control. Ipadayon ka ng imbestigasyon sa Blue Ribbon Committee. Kay dili na mapadayon niya, dili mapatawag ang ex-Marines, dili mapatawag si kaniyang Speaker Martin Romualdez, dili mapatawag ang kontraktor sa Sugbo nga kumpare ni Rafi Tulfo. Kana makaingon gyud ta nga paldo gyud mo tinuod. Unya dili mapatawag ang 67 ka mga congressman nga mga giingon nga mga kontraktor sa flood control. Sa ato pa mga tinuod yung mga malitagang mo. Okay, wa naman tayo igong oras mga kasama sa gadayon sa tuang tulumanon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.